umiiyak. Sino man ay hawas mo? Isa lang, ano ko lang? Huwag mo, meron mo na. Huwag mo bayat. Hey, nag-iwi na. Huwag mo, meron mo son. Luz. Oh, makikilam ako. Sakit. O, pamalagi ka mo. Junjun? No, sa mali mong now. Ang ganun na yung imali. Sakit kayo ba? Sakit ako daw. Wala. Ganun mali mong now. Tay! Siso, tanawan niya si Junjun. Ang sama na siya. Oy, gano'n ba na? Oy, gano'n ba siya dyan? Gano'n si... Ngano le, ha? Uy! Ngano? Jesus, ba Diyos? Ngano ba na bata, ha? Dadurata sa Dr. Siso pagdali. Ang sama si Junjun. Ang sama na yun. Oo, dali dyan. Oy! Ay, Siso, ako may giyansan mo. Ibutang ko! Unsa ba? Yara man ni Junjun. Aray! Imo ba ko gipusla? Ubaw!